Kining pag-anhi ni Jesus sa kalibutan, iya dining giisip ang iyang kaugalingon nga usa siya ka doktor niya. Ang iyang gianhi mao ang mga masakiton niya. Ang masakiton nga iyang gipasabot mao ang mga makasasala. Lingiyay mong tupad, ingna masakiton ka na. Pilay imong sakit karon? Pila ka buok imong sakit? Kay naay uban nato, sige tag patambal doktor dinhi sa kalibutan, inom ana mga tambal medikal, mga supplement, mga vitamins, exercise og maayo aron kuno way sakit. Pero sa mata des Ginoo, masakiton diay, ngano man daghag sala, no? Na kanang sala, sakiton gid na. Aw, ang makasasala, masakiton gid na. Unsaon man pag-ayo sa masakiton? Matod pa ni Kristo, iya gyung kuyugan. Mao nang si Mateo nga gi-considered nga masakiton kay tax collector, ang iya sang mga amigo mga masakiton sad kay mga makasasala, gisalikway na gani sa mga leader sa simbahan atong panahona, gikuyugan ni Hesus, mikaon siya kuyog kanila. Nga nireklamo ang mga kwan, reklamo ang kaning mga tao. Iya dayong giingnan, "Kamong mga maiglawas, wa mo magkinahanglag doktor, ang mga masakiton ra." Niya sa may pasabot ana nga kita diay gustong mosunod sa Ginoo, kinahanglan mo kuyog kita sa mga masakiton aron matambalan sila. Kinsa ninyo dinhi ang ganahan kaayong mukuyog sa mga tulisan? Taas ang kamot. Oh, patay mo diya. Sige, ato lang ipaubos-ubos og jutay. Kinsay gusto ninyong magpapuyo og kawatan? Taas ang kamot. Wa gyapon. Ato lang paubos-ubosan ang gyud maayo. Kinsa ninyo ganahan magsigig kuyog-kuyog anang mga bakakon? Taas ang kamot. Nga bang ilad-ilaron ra ka? Wa gyud. Unsa man diay mo? Masakiton. Pulos masakiton di asa kuan nimba karon. Sige na lang, kinsa ninyo ganahan makig amigo, amiga lang gyapon anang di gyud mo bayad og utang? Taas sa kamot. Kanang bakakon kay ba maghimo-himo dai mga pasangil. Wa gyud. Grabihan ninyo, no? Unsa man inyong gianhi dinhi? Mao na si Abraham gihulagway nga tigulang na kaayo, gani si Sarah namatay na 137. Pila man to edad ato niya? 127 years old namatay niya. Si Abraham maguwang man niya og 7 ka tuig, so mga 134 na sadto siya. Nya iyang gipakuha ang iyang sulugoon og asawhonon sa iyang anak, bugtong anak nga si Isaac, didto sa mga kaliwat niya kadtong iyang gigikanan, dili didto sa Kanaan kay mga foreigners man tong naas Kanaan sa iyang kinabuhi. Aw, siya ay foreigner didto. Nya di siya gusto nga ang kaliwat adtong mga tawhana nga dili niya kadugo maoy maasawa sa iyang anak. Ang pasabot ani nga kinahanglan ang iyang anak si Isaac, kinsa mahimong amahan sa mga umaabot nga katawhan sa Dios, kinahanglan nagsubay sa kinaiyang Diyosnon kay destined for kuan man so sila, channels of salvation. Kinahanglan Diyosnon ang mga tao nga gustong muluwas sa iyang isig katao. Dili mahimo nga ang muluwas sa usa ka makasasala. Usa ka tawo nga dili kailag Ginoo. Kana bang mga tao nga mga ambisyon nga ninduto nila ang kalibutan pinaagig kwarta, pinaagig siyensya, pinaagi og gahom, pinaagi og influence or kaning gitawag natog mga kasikat diha sa katilingban, di na makaluwas. Mao bitaw na kamo mga ginikanan, ang inyong mga anak aron maluwas inyo yung paeskwelahon, di ba? Mao man ginano. Oh, karon daghan kay mga graduation nya kay ni graduate na nag grade 10, ni graduate na nag grade 12, ni graduate na na og college, luwas na din na. Ha? Oh, di gyapon siguro. Tungod kay nakatrabaho na na, manager na na og usa ka dako kay kompanya, porting dagko ag sweldo, kapalit dayog house and lot, sakyanan pay imo, nindot kaayo. Luwas na na. Ha? Ano di mamumtuo? Ing na luwas na. Unsa may timaan sa tao nga luwas na? Unsa man? Di na mabalaka. Luwas na gud. Kadaghan diyang mga dagko kay balay pero mabalakon kayo. Ambot ka ni Sister Ilay, di na ba kani mabalakon? Dako-dako sa na ilang balay. Kana bang relax na kay gawa, wala na kay hahanapin pa. Anya, kinsa ninyo dinhi ang wa na juy kabalakas kinabuhi? Ta sa kamot. Ang uban na si ni isa ga uwaw-uwaw pa. Ngano man, makak man. Wa ka mabalaka para sa imong anak, wa ka mabalaka para sa imong bana. Tingali sa imong kinabuhi, imong personal, okay na nimog mamatay, pero atong hisgutan, imong anak ron, mabangga ang gisakyan, di ka mabalaka. Or imong anak nga babae, agian nag drug addict, ripo na, tuliso na, patyon pa gina, wa ka mabalaka. Oh, maanam tingog. Si Maria, kay ang kasing-kasing niya, wa may sala, wa siya'y kabalaka nga ang iyang anak gilutos, gidaog-daog. Si Jesus pod, kay ang iyang kasing-kasing wa may sala, wa sad siya mabalaka nga gibahara na siyang patyon, sige nang pangitag paagi ang mga leaders unsaon gid siya pagpatay, wa siya nabalaka. Ang mga apostoles pod nga nisunod ni Hesus, wa sad mabalaka nga sila isunod sa patay. Giling niya imong tupad na okay na kag patyon. Sige. Awa. Haron mawa inyong kabalaka, unsa may buhaton? Unsa may unang buhaton aron mawa ang kabalaka? Unsa to'y atong tubag sa Salmo? Pasalamati ang Ginoo kay siya maayo. Pasalamati ang Ginoo kay siya maayo. Count your blessings. Ayaw pagsigig pangandoy anang wa padiha nimo kay maghatag na nimo kabalaka. Count your blessings. Nya pasalamati ang Ginoo. Salamat, Lord, buhi pa ning akong bana. Ana. Salamat, Lord, nakauli pa ning akong anak gikan ni suyop. Salamat, Lord, buhi pa ning akong anak bisag nahagbong sa iyang pag-eskwela. Salamat. Di ba? Nga i-prioritize ang mga butang nga imong angayng pasalamatan. Sugdag yung pasalamat sa gasas kinabuhi. Na sige, lingi ay mo tupad, practice practice eh, na salamat, buhi pa ka. Ana, pasalamati oy. Hindi ka mabalaka na niya ang sunod, unsa may sunod buhaton, ipaambit ang imong gipasalamatan. Desire to share everything good you receive. Ayaw pagdinaw kay kanang pagdinaw mo ginay maghatag og kabalaka. Pero naa kay desire to share, mawa gid ang imong kabalaka. Nanglitan imong bana. Madaang adto sa silingan, adto na didto mag-standby, adto na matuog. Ningon ra sa ka, "I share." Di ba? "I share." Nya mabalaka diay ka. Imong asawa gidani pare mga 3 ka buwan. Unsa may isulti sa bana? "I share." Di ba? Imong anak gidahas mga barkada. Ah, unsa may isulti? "I share." Oh. Niya kay ang imong mga butang gikawat mas inyong silingan nga manuyupay kayo, gilungkab man inyong balay, hurot man imong tanang kwartag alahas, igabot nimo wa naman dihay mga butang, unsa may mo isulti? Ah, "I share" gyapon. So isipon nimo ang tanan nga ni share ka kay mga maayo man to mga butanga. Ug mao nay gibuhat ni Maria, ang iyang anak iyang gi-share dinhi nato aron patyon alang sa kaluwasan. Mawa ang kabalaka dato ana. Ug mao na ang hinungdan nga daghan sang ni-share nato dinhi sa ilang mga ginagmayng paagis pag-share ba. Dili pa tingali kaayo ni lawom, pero nindot na ni nga sharing kaning pagpamalit og slots. Sige, lingi ay mong tupad. Ing pila ni na share nimo? As of yesterday, ang atong halin sa atong SBF DAG, salamat sa mga liwat sa Ginoo, ning abot na og 31,484 ka slots. Oh, pakpak. Kayo. Nya 44,516 na lang ang nahibilin nga slots. Share gyapon mo maayo ani aron mawa ng inyong kabalakan. Nya sa ato sang 19 slot challenge, sige pa man daig panod. So niabot na og 223 ka 19 slot challenge ang atong nadawat. Oh, pakpak. Believe ba ginako ninyo? 1660 raman tatoy akong gihuna-huna, niabot naman og 223. Ah, kaning nipalit ani siguro gyud kung wa na ni minus ba, ni minus og napa may kabalaka, mag-anam gyud ka minus. O nang daghan mo share na to diri kanang sige palit og slots, ni relax gyud kuno ang ilang kinabuhi. Ambot lang kamo diha og na experience ba na ninyo? Wa man sad mo palit-palit uban ninyo diha. Og gusto mo ma-relax gyud, sige palit. Hangtod gud ang kamatayon dili na makaparatol. Nakashare naman ko nyo dinhi kapila nga naay ni palit nato nga cancer free, human niyag palit na balik ang cancer na stage 4, palit lang yapon siya slot kay wa na gyud siya mahadlok mamatay, hangtod gyud namatay ana. Kanindot ana. Nasay uban nga masakiton, pagpalit nilag slot nawa ang sakit, karon sigig palit kay wa na sila'y sakit. So lain-lain lang paagis Ginoo, pero ang una gyung kwaos Ginoo kana gyung kabalaka. Mauna ang kasagarang mga sakit karos mga tao, worries, fears ana, no? Hadlok. May uban hadlok gani nga matiguang. Ambot nang na nag-birthday karon, wa ba na mahadlok matiguang, no? Nabang mo sing, "Huy, lola kaguwang na nako, lola kaguwang na nako." May untag wa mahadlok. Abang relax ka ba? Nya malipayon kang mudawat nga increase na kong edad. Ana. Uban gani di mo tug-an og unsang tuiga na tao, ang itug-an ra pizza ra. Ano sa na tao? Ano sa man ka na tao? November 24. Unsang year? Secret. Ang nabuangon kayo, mahadlok hasta sa pagtugaan sa edad. Sobra na kay nang sakita eh. Kanang imong sakit ana, masobra na kayo. O na ayuhon gani nato paggamit ang mga butang nga gihatag sa Ginoo. Magsige tag pasalamat, nya magsige tag paambit. The more nga mo paambit ta, the more sad ta tagaas Ginoo, the more sad nga magsige tag pasalamat. Ug tungod anang pagpasalamat, mahimo dayon tang mga liwat sa Ginoo, mga doctors nga makaayo sa mga masakiton. Kanang mga tao karon nga murag hapit wa nay paglaom, mabuhi pagbalik ang ilang paglaom. Na bitang na magpa-counseling nako tungod kay lisod na kuno kayo ilang kahimtang nya. Ako sang paambitan sa akong naagian nga ginagmayng kalisod. Usahay makaingon sa sila eh, "Labaw pa man din ang imo sa ako, pader, relax raman ka." Ay mga seminarista gani nga moingon, "Pader, mo undang sa ko sa seminaryo." Nasa mga pari, "Sabbatical sa ko, padre, kay akong ginikanan masakiton, akong alagaran nako. Pagsuod nako seminaryo, akong papa half body paralyzed, akong maguwang paralyzed, ako mo'y breadwinner." Ana, inigsulti lang nako, "Hala, unya padre, nahimo to nimo nako?" "Oh, pagsuod nako, patay days papa." O di okay na, kuhaan dayon ana gud nya. Ngano man day kay namatay si papa na impierno sa inyong paminaw? Ambot lang, basta para nako nalangit yun, kay nagpakita man siya nako sa damgo ug didto naman siya sa langit nako nakit-an, gadanag namang iyang naong. Damgo ra noon to, pero mura man sag tinuod. Gahuwat na lang kung kanus ako mamatay ug tuwa pa gyud papa didto, kay bisag maimpierno pa ko, kakita mangyapon kog tuwa bas papa nyas. Mama sad, namatay si mama 11 7 years after ko na ordain pagkapari. O nipakita sa mama nako sa damgo nga tuwa sad siya sa langit. Ambot sa kag tinuod ba, pero nawa mga akong mga kaning kaguol ug uban pa, murag gihupay ba. Inig kamatay nako, hibaw-an gyud na nako tuwa bas langit nya. Unsaon ako pagsiguro sad nga malangit sad ko? Simple kayo: wag tangon ang kabalaka, magpasalamat sa Ginoo, unya magsigig share. Kani dining atong parokya, basig makapalangit ni nako. Sabi niyang tanaw, ganahan mo mokuyog sa langit? Share, no? Share. Palit mo slot. Oh, ana, niya, sige gyud share. Hangtod ta mga matay. Ikamatay na to, kita tas langit. Ang Ginoo na say magsigig share nganhi nato sa tanang mga bahandi o kalipay didto sa langit. Ug mao kana unta ang maglihok sa atong mga kasing-kasing, kana nga maong pangandoy nga makasuod gyud kog langit, kanang pangandoy nga makapaambit gid unta ko sa akong isig katawo. Kung mao na nay mag-una, wag tang tanang problema, maayo ta sa atong mga sakit, labi na ang sakit nga espirituhanon. Manindog ta mga masakiton kaniadto.